Kami karon din sa Mialin Church saka fellowship din. So niya namin sa panahon sa pangpaniud to. Nakita na perti ka busy basta paniud to na. Ilugan na nagplato. Mo kay diri sa Mialin, ton hibaluan nga ang handa din no. Kargado gini yung mga lagutmon. So nao i-distribute na ang gitawag ta nga kanaka o gabi. Kalami kayo. Gabi o isda nga pure. Gyud diri sa Mialin nga wa gihugaw ang isda din kay niya madres bukid gyud no. Isda nga mga lapunan sa pa anga din. Busy kayo ang ato nga mga isunan. Standby lang sa kilid o ban. Mamanog kuha silang mga pagkaon, iyalan ni sila og plaster sa kilid. Dagko na kung income na imong ba. Kabisiha na sila bako. Ayaw na mo tayo. Tinunuan. Pagkalami is bako. Bakong tinunuan. Gabing tinunuan. Kanapang tinunuan. Balag init pila gyud no. Kuman sa pagpaminaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo, yan na po dire sa kaduhang hugno. Kaon. Bisihan kayo. Mga gabi yun. Lupad-lupad ang gabi sa plato. Ay, bisihan dire nga part. Bisihan nga siya. Di pataka-arte ani kay perting huta. Olahe lang tap, olahe. Olahe lang kita ni gamay. Ato lang unhon ni sila kay aron dili mag-uol. Dire side. Busy na kay kinananay oh. Bigit sila po olahe kay basig olahe sila na. Biya sila gabi o kanaka. Nangka at nadiri. Sa inyo ikasulti na yung pagkaon. Kapag kalami. Lami na ko na kayo. Magpipilosip na natin pirmi ane. Hindi no? Anay gabi. Oh. Pako. Ano na itong binggiit ng bisita? Sir Sumihid. Nada bikiri din Brad. Duta din oy, nada bikiri din So ani dress Mialin kada bikiri din Bikiri. Na sandwich. Balit na biya nag-ride. Okay po kaya atong panahon ron kay may atong tempo. Dili ba ka ulan ni hapon niya? Dili. Igo na ang ulan ay mga gabi na. Ingo na ta makauli. Baka nakahanap. Ganun yan ito mga plato. Kau siloy? Siloy ka? Nadia? Siloy. Isda oh. Isda. Isda na. Ano yung ipang pana? Bro? Brad? Ano yung ipang pana, Brad? Ray. Kanaka ray, kanaka ray. Ito sa nangka itong videohan. Hato nangka. Grabe mga handa diri. Ang nangka wala.